What's up mga mga pare? Right namin sa stage view karon diri sa Pulwangan. Pareha ni barog pod oh. So late among lunch, so karik dili na mo pagdugayon pa, kamra sanay na nikaon kay gutom na. So wash out lang mga pare sa mga OFW, mga unta ninyo, sa mga Bisayas di mo kalibutan. Mga unta. Oh, mga auta ninyo dira sa mga OFW, sa mga Bisayas, taga Davao, taga Cebu, sa mga Bisayas tibo kalibutan. Yung paglantaw. Mao ni siya gitawag nilang budol fights ba din? Budol fights. Budol-budol. Budol. Magkaon ni Kias. Budol-budol. So mga unsa mi mga pare ha? Ano namin mga mari mga pare namin diri. Sige. So manis lang kung nila diri kining kuan. Ning Ito kutsara Mo bigay. ang buko nila. Niya. Buko, kalamis buko eh. So mga unme kay naka. Oh, sige na. Paano sa PP Scholar day? Salamat sa Pipi Scholar. Salamat. Salamat kay ni Abel di Bilatima o Joe Chris di Lumanog Bilatima. Latex ako, Salamat. Abil Bilatima. Thank you. Shout out. Salamat. So mga Ano unta. ang kuan ako, asawa ng kamera, paduol ako dira sa kuan. So mo lang pagkaon. Salami kayo. Muna si Impiger. Yes, mga pare, gutom na kayo si Impi. Ayan, kaon ako, hukad ako. Birada na mo. So, kung ganahan mo kapitang, hilig kayo ka ng tapok-tapok, diri mo. Eh, nanadritanan, nanay, squid ni no? Ano ni? Isa gani siya? Kugita. Ha? Kugita. Gamay-gamay sa kungita. Kuan, gansa. Nokos. Alpoy kawali. Sabi na. Aw, kugita. Nay, dako-dako sa kuan, kani. Isa ni, limango. Isda. Ayan. Ngayon tagtingnan, pupukuanan, ba na rin na lablab. Okay, kaon ako mga mari mga pare, mga namin. Ay, nana. Sadya kay pista din na. So, mga unta, kinamot lang mi, nang hinaw naman mi. So, mga unta. Manok. Asang chicken? Kuhaan chicken. Mantaan na. Maro ni tuwa kay kuan kanang allergy ko sa So, seafood. allergy sa seafood. Pero sa kong asawa, seafood mo ni pero di ko allergy niya. Bueng. Nangaan na mi. Wow, giuhang. Mga unsan mo, ani? Giunan mo na. Langtang ka. So sa mga Gih, pa. followers na mo sa Tibo Kalibutan, salamat sa suporta. Salamat kayo. 3.6 followers. Big Kata, salamat. Impiger, salamat kayo sa mga sporta. Sa mga uban pa diha, mga naranta sa mga video. Tara ko dre ha. Salamat kayo. Ah, kajun. Asa na pindog? Ano? Bog dyan. Yan, ato ka din. Tindog. Ato ka din. Ato ka din. Naduro ka sa pagkaon. Ano pinggan din? Nami pinggan din. Ato din. Mari diri sa Seaside Bulwangan, Seaside View Bulwangan. Ah. So lami kay diri ang kilang kuan, budol nila. Dala din mo mga barkada, mong pamilya. Ya. Dala din mo kwarta. Mga tali niyo ha. Kinamot ako kay nang hinaw ko gapon. Ani kayo. Yang crispy. Ingredient ko balik. Kuan kayo. Niya eh. Nganta. Ano ka? Ngaan man eh. Kining ragnasa gamay kabhang. Na. Sige man kabhang. Kani ba? Shares ba? Nas gamay shares. Metong kan. Kamu tarong. Ay mo lipong. Tumilipong. Ito man, pati pa ngayon. Bakit snake ko na yan? Aman! Asa? Todo dong. Ano asa man? Asa gani asa? Ang price ani niya mga pare affordable ra kayo. Unya daghan na kayo na to nang putahe sa seafoods, na apoy manok, na baboy, na dagko kayong kuan. Di ba? Squid. So mga mari mga pare, check nga kung tayo alas 2 naman. So ano yung medyo gutom, kaya ko seryoso na ko sa vlog ron. Pagutom. Kaan mi mayo. Ayan. Ame kayo. Tudo dong, tudo. Ano saan siya? Ha? Ha? Snake ko na. Ata, kane?
Ano? Ang bata ba ka ni kaon siya, nangita siya, siya mo, si Snake. Hindi, may mo ha. Kani? Oh, sige. Mura ulit ka kabawang kaon na ni. Iya pa ka na siya. Dago kayo lang, paano? Tayo pa na Crab. Well, kanang Bisaya na lang. Crab, kasag, crabs. Na, Saya mo ta. nami kayo, dago kayo. Nakanan tao, shout out ko sa tanan. Shout out Sa ako. mga taga Surigao, Davao, Bohol, Leyte, sa mga Bisaya, sa Tibo Kalibutan, labi na sa Cebu. Shout out. Shout out sa mga, Sa mga taga San Carlos City. shout out. Francie, Lidisma, Brosi, Trinidad, shout out pa rin. Nganta, season. Nami kayong kaong bang daghan mo. Kay magdali-dali kang kaong kay mahadlo ka mahotdan. Na. Sagana kay mo hungit. Ano kaya? Kining nugaraha kay kumanhi ka dire. Nya labi na kuyog di mo imong partner, imong hinigugma. Murag ma-focus jud din yung time sa usa kay ano? Wa man dire internet. Na internet sa ubang cellphone depende guro sa makasud, makaya sa mga cellphone. Mao ni diri nga kung mag-date mo, fight kayo diri. Na kaon din mo. Na kay sahay ka na mula kang na internet kanang sige rin istorya imong partner kilid na ikaw di ay wala dito naminaw. Mga pare ha, seryoso ako, gutom ko. Bagutom to. Ako, yung pingin ko ganal mo, mabuang ko kayo, nasud kayo ba, igaid yung kuliagot. Nya, lisod kay mabuang, wala bay dudus mo ah. Manang dili ta pwede mag-diet kay atong utok gaandar. Makabos ng usa ka ugat sa atong utok pa. Kangat. Ay, bato ka be. Ang sarap. Kau tarong Jin. Magtarong. Walang ginawa niya, di mo kung kaon na ng mga pagkaundra. Pagdali, di mo siyang pag seafoods. Dahil mo yang seafoods kanon. Tuman tong dilis dagat. Tuman tong pagkaon nga kanan. Sabay. Dili kuan bawal sa dagat. Bawal sa dagat. Mo na mare. Pare, mga unta ninyo. Laksa ba may kaon ning sa kabandihado? Laksa ra may kaon inani kadaghana galing nalipay lang jud mi. So, kaon mi. Suluhan man me. Salamat, Fifi, ah. Shoutout na ko kung kumari, Joktres di ay. Joktres, lumanog Bilyatima. Ay, Abel. Yan. Talandone Bilyatima, salamat kayo. Magtarong, ikaw din ang kaon eh. Saan tarong? Ha? Paano man? Kaon! Tubig kita inom mo, no? Ano? Kaon na eh. Daran na pa niya hapon. Kaon jud kayo, nasud kayo, ma. Lisod kayo mabuang. Ay, dyan pag... makabuang man ng bulak malugar kaon. Puto ng gamit ugat. Hindi ta ginalap, hindi na hayag. Hindi na hayag. Lamig itong hayag ganina. Hayag na. Kau nga. Ano ito mga taga-Bohol? Bacolod, Cebu. Sa mga Ilonggo, tagalay, mga manyaga talit na manyaga ah. Ay, ano man, busy man kami. Sa buong pa kami nagkaon liwat. Manyaga sa bunga, pati gutom. Kaong may damo eh. Shout out sa mga para sa mga video ng mga Ilonggo. Ilongga. Kaon to inyo de. Namin pagkaon de. Kaon eh. Ice cream na lang ni mo. Buko pa ang Ay, buko isang kabilog de. Mga mali, mga pare, na pasensya na kayo ah. Ang kayo rin. Gubot kayo. Sama, namin mong kaon. Mga mari mga pare. Lakpot mo mura. Man ang specialty dire. Ito yung buko. Dire na ka makapag sa minana nga. Nana, yung pulman na ice cream. Nana, may ice cream ang babaw. Oh. Sus. Bugnaw lang ilang buko dire. Dito sa uban sa USA, dito ko sa una. Init ang kuan to is buko. Hot buko. Kat buko. Crab. Ako, crab. Na.
Bata, manang ito sa tungkol followers. So, sa mga followers mo rin, salamat sa suporta ha. Sa mga mari mga pare, ayaw kalimot di ay. Like, Impiger, o Big Sukatan, Yes. thank you so much sa mga Bisayas, di mo kalibutan. Sa mga solid supporters. Solid supporters, o kanang follow na mo sa sugod pag-yun. Daging Yes. salamat sa mga news, sa followers na mo, welcome sa akong page. Welcome sa Big Sukatan Facebook page. And don't forget to like and follow Impiger. Yes, thank you. Thank you so much, bye-bye. Bye-bye, God bless. Ikaw na. Bye-bye mga maring pare. Bye-bye.